Hello, good day sa tanan nga anaa silang tagsa-tagsa ka panimalay, anaa silang mga opisina, anaa sa ilang lugar din sila nagtrabaho. Salamat yun ko ninyo ba nga kanabitang naningkamot yun mo para mabuhi unya inyo pong gipaningkamutan aron makaserbisyo kamo sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. I really salute you parents who are really great, who are really doing your work aron lang mapakaon o mahatagan og ugma ang inyong mga anak. Bisan naa kita karon sa COVID-19, pero sa gihapon kamo wala mahadlok nga muanha sa inyong tagsa-tagsa ka lugar sa trabahoan aron lamang mapakaon og mahatagan og ugma ang inyong mga anak. I hope the children will realize your sacrifices. Pero mo na pagaingnon nga ang sahay ko ng mga sakripisyo dili man makit-an dayon. Pero padayon mga ginikanan kay ang gugma ginibitaw mo gitawag nga ang atong kinabuhi, our life is shaped by those who love us and by those who refuse to love us. Nga ang ato daw kinabuhi nahulma pinaagi ni atong tao nga nahigugma kanato o di atong mga tao nga wala mahigugma kanato. Pero padayon lang mga ginikanan sa inyong sakripisyo. Atong iampo usab ang atong mga mag-uuma o mga mananagat. Unya kining karong adlaw Miyerkules mao ang adlaw Agosto 5, 2020 Miyerkules, piyesta karon nining gitawag og dedication of Saint Mary Major usa ka simbahan dinha sa Roma. Unya kinigong Saint Mary Major Church mao kini ang una nga simbahan niadtong tuig sa Council of Ephesus niadtong tuig 431 nagmugna ang simbahan, nagmugna ang council nga mohimo og simbahan didto sa Roma nga ihalad sa Mahal nga Birhen Maria nga gitawag og inahan sa Dios. Muni nga karaan jud kay ini nga piyesta pod. Kisa may nagpiyesta nagdedicate nga 431 pa human namatay ang atong Ginoo. Unya gihalad para sa Mahal nga Birhen Maria. Una nga dako yung kay role, papel, ang Mahal nga Birhen Maria. Tungod kay, gi-acknowledge na siya, bisan pa sa sinugdanan sa simbahan, nga doon na yung dako nga papel sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Ang atong Ebanghelyo karon atong kutloon, sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo. Unya, mibiya si Jesus diadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita, miduol kaniya og mituaw, "Sir, anak ni David, kaluy intawon ako. Ang anak kong babae giyawaan ug nagantos pag-ayo." Apan wala mo tubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon, "Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato o saba kaayo." Unya, mitubag si Jesus, "Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan miduol ang babae ug miluhod atubangan ni Jesus, "Sir, tabangi intawon ako." Miingon siya. Si Jesus mitubag, "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babae mitubag, "Tinuod ka na, sir. Apan bisan gani ang mga ero magkakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon." Ug si Jesus mitubag kaniya, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, ug niadto gayong gutloa na ayo ang iyang anak." Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, sa ako nang gikasulti karong adlawng Miyerkules, Agosto 5, mao ang kapistahan sa gitawag og simbahan nga Saint Mary Major. Kining Saint Mary Major, simbahan kini nga gihalad alang sa Mahal nga Birhen Maria isip inahan sa Dios. Nga daghan makitag mga simbahan nga naisimbahan na ang atong mga simbahan gihalad man gyud kini. Una kining Cathedral sa Dakbayan sa Osamis, Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Gihalad sa Mahal nga Birhen Maria sa iyang
pagka Immaculada Concepcion. Unya na ubang mga simbahan nga gihalad usab ni San Antonio de Padua, nya gihalad pod ni San Vicente Ferrer. Mo na nga ang mga simbahan dunay mga lain-lain nga mga santos. Ang atong ebanghelyo karon nindot gyud kaayo nya ang tema gyud ni sa atong ebanghelyo karon kana bang pagtuo gihapon niadtong miaging Lunes gahisgot sa pagtuo nga ang atong pagtuo atong ipalawom pinagi sa pagampo ingon usab sa atong debosyon. Unya niadtong Lunes pod gahisgot pod ko nga namanggoy uban nga mensahe ron sa Facebook nga miingon ang Biblia ilisan daw sa Santo Papa og laing libro. Dili kana tinuod. Ang Biblia dili pwedeng mailisan bisan kinsa kay ang Biblia mao ang pulong sa Ginoo nga maoy magdala kanato ngadto sa gingharian sa Dios. Fake news kana nga gisulti sa Facebook. Fake news kana nga gipakalayat sa uban nga mga gusto lang nga mo destroy sa pagtuong Katoliko nga ang Santo Papa daw buot nga moilis sa Biblia og lain nga libro. That is not true. Ako kanang gihisgutan niadtong Lunes unya ako nga isulti pagyud kaninyo nga dili tinuod nga ang Santo Papa buot moilis sa Biblia og laing libro. Di na manggod sa Facebook ron moingon nga the Holy Father cancels the Holy Bible and plans to change it with another book. Di ka na tinuod ha? That is not true. Ang Biblia, magpabilin nga Biblia. Kay kini ang Biblia, mao ang tuburan sa pagtuo. Mao kini ang pulong sa Dios ug dili kini mailisan bisan unsa. Sa ako nang gikaingon, ang atong ebanghelyo karon gahisgot og pagtuo. Unya, nindot gyud kaayo ni. Ngano man? Nindot gyud kaayo ba kay si Hesus mibiya niadtong dapita, niadtong lain nga lugar, unya miadto sa kayutaan dool sa siyudad sa Tiro ug Sidon. Ngano man gyud nga miingon mo ko nga kanang nindot gyud kaayo ni. Kay una sa tanan, ang Tiro ug Sidon lugar sa mga makasasala, kay lugar man ni sa mga hintel. The Gentiles are considered as sinners, and Jesus visited Tyre and Sidon, meaning that he went to sinful places. He went to sinful places. Pero dili ka na ang punto sa Ginoo mao nga miadto siya aron iyang buhatong balaan ang maong lugar sa panahon nga ang balaan nga tao muadto sa usa ka lugar iya ka nang gihimo nga balaan. Sa to pa di ay ang Tiro ug Sidon nga gihisgutan sa ubang mga tao nga lugar sa mga makasasala gibisitahan sa tong Ginoo. Mao na nga what God has created is always good. Mao na nga di gyud ta moingon nga uy dautan kini nga lugar, dautan kini nga butang, because God created everything to be good. Gusto ang Ginoo nga iyang kawaon sa alimpatakan ni adtong mga dautan ug panghuna-huna nga ang Tiro ug Sidon lugar nga sa mga makasasala. Unya mipadayon siya sa iyang paglakaw na dunay usa ka babay nga taga Kanaan. Mao na gyapon ni babay nga gi-consider nga usa ka makasasala. Miadto kang Hesus, miduol kaniya og miingon, "Sir, anak ni David, kaluy in town ako." Kana bang una sa tanan, usa ka makasasala mao ang miila nga si Hesus, anak ni David. Remember that it was prophesied in the Old Testament that from the lineage of David will come out a Messiah. And here comes a woman known to be a sinner because she came from Canaan. She was the one who prophesied, who told Jesus nga, "Sir, anak ni David, kaluy in town ako," as if proclaiming that Jesus indeed is the Messiah because Jesus is from the lineage of David, laray sa mga kagikan ni David. Usa ka na ka dako nga kining propesiya uy. Nya ang nagsulti pagayon usa ka babae nga makasasala. That is a taboo for the Jews. Dili gyud na makadawat ang mga katawhan nga mga Hudiyo
Ngang usa ka babae, babae pag yun ha. Remember, women have no rights to speak in public. But Matthew, in the Gospel of Matthew, it was a woman, a sinful woman, because she came from Canaan, who proclaimed that Jesus came from the lineage of David, and because of that, siya nangayo og kaluoy gikan ni Jesus. This is a prophetic role done by the woman because she proclaimed that Jesus is really the man being prophesied in the Old Testament. Unya, mingon siya, anak ni David, kaluy iintawon ako. Nindot kayo nino, kanabitang magsimba ta, nga magsugod ta sa misa, unya mingon ta, Ginoo kaluy ako, o Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami. Nindot yung kayo ng gesture ba? A beautiful gesture, asking for mercy. A beautiful manifestation of faith that we need God in our life. Importante yun kayo. Mao na nga, kanto bang naminaw nako ba nga, murag nawad-an sa paglaom, nawad-an sa pagtuo. Ang ato karong Ginoo, mihagaw-haw kanimo, nga ayaw og talikdi ang imong pagtuo. Salig sa Ginoo, sama nga ang babae, usa ka babae nga dili madawat sa mga Hudiyo tungod kay ang babae walay tingog sa komunidad, apan ang babae karon mao'y misyagit nangayo og kaluoy, ug siya pagyud ang miingon nga mao kini ang anak ni David, usa ka propesiya nga natuman sa pagsulti sa babae tungod kay siya miila nga si Jesus gikan sa kaliwat ni David. Unya, nangayo siyag pasaylo, nangayo siyag kaluoy, ug miingon, Ginoo, kaluy intawon ako. Si Jesus, namati lang. Ug miingon siya, giyawaan og nagantos, pag-ayo ang akong anak nga babae, ayuha siya. Apan, ang mga apostoles, nasuko. Kini bitang mga apostoles nasuko, ug miingon nga, papahawa agud ng bayhan agud, kay saba ra kaayo. Mura po ni akong mahinumduman ba nga kana bitaw mga tao bitaw na sa mayor baron kana bang iyang mga advisors nga mao gyud na usahay pirmi nga makadaot sa dungog sa atong mayor, makadaot sa dungog sa atong gobernador, makadaot sa dungog sa atong mga congressman. Amayo man nga natay advisors, pero sa atong advisors mo usahay mo pagang mo stop sa mga tao nga muduol unta sa ato nga mga leaders, sa mga atong Ginoo karon. Mga apostoles mo iningon nga papahawa agud na siya kay saba kaayo. Kaangayan kini atong mga advisors, angayan kini atong mga leader ba nga maoy mo santa ug maoy mo sulti nga pahawa diha. Wa biya mo sulti si Jesus nga pahawaa. Pero ang mga apostoles, mga advisors ni Jesus, mo iningon nga papahawaa ka na kay saba siya kaayo. Mo na nga maayo nga natay advisors pero dili permi nga mamati ang usa ka leader sa mga advisors. Kay usahay ang atong mga advisors mao na hinuoy musanta aron kita makigduyog ug makigsandurot sa atong katawhan. Mo na nga usahay ma-misinterpret ang atong mga mayor, ma-misinterpret ang atong gobernador, ma-misinterpret ang atong mga konsehalis tungod kay sa iyang inner circle sila man usahay mao moingon nga pahawa diha. Nya mingon dayon ta nga grabe po ng mayura, oy, grabe po ng gobernadora, oy, grabe po ng kongresmana, oy, pero dili ka na mao ang panghunahuna sa congressman, dili ka na mao ang panghunahuna sa mayor, dili ka na mao ang panghunahuna sa tong gobernador. Panghunahuna ka na siyang mga advisors nga nakadaot sa imahe sa mayor, nakadaot sa imahe sa gobernador, nakadaot sa imahe sa atong congressman. Mao na nga dili tanang panahon ang mayor, gobernador o congressman mamati sa mga advisors niya tungod kay kana makaduhig og dautan sa iyang imahe nganha sa katilingban. Unya mingon ang atong Ginoo nga kanang
Ang ato pong Ginoo nag-ingon nga gipadala man ko alang lamang sa mga karnero sa nasod sa Israel. Unya, doon na pag yung sakit nga sulti. Pero sa diya nga mingon di ang atong Ginoo nga matay. Ako ra ba gipadala sa amahan para lamang sa nasod sa Israel. Kana bitong ngadto pagong panahon na at that very time the concept of salvation is only for the Jews. Nya mao pod ni atong una pod nga doon na po'y pagtulunan ang simbahan nga gitawag og kanang no salvation outside the Roman Catholic Church. Nya karon giusab kana bitaw kanang mingon bitaw nga walay kaluwasan kung ikaw wala mahasulod sa simbahang Katoliko Romano. Dili man na tinuod gyud kay ang tanan nga nagmatinud-anon, ang tanan nga mo respeto sa isig katao, ang tanan nga dunay pagtuo sa Ginoo nga atong gisangpit sa lain-lain nga mga pulong, kana doon na gyud kaluwasan. Basta tinarong ka nga dili pug ka wa pug ka mopahimulos sa imong isig katao nga nagampo kag tinarong, pero nagampo ka bisan pag Katoliko ka nagampo ka pero kusog kaayo ka nga mulibak unya dako kay ka og kining kana bitong 5-6 ka magpahulam og dako kaayo nga interest nya kining labi-labihon kang manulti nga asa man imong pilion kadtong tawo nga dili kayo walay pagtuo sa Ginoo pero manggihatagon maayo nga tawo unya nagpuyo gyud sa hustisya, nagpuyo sa kaayo na ang Ginoo muluwas gyud adto niya nga ikaw nga musimba kuno pero palabi-labihon walay maayong relasyon sa isig katao unya brokinta nga musulti unya mutanaw sa mga tao nga murag iyang mga animals lang na wa gyud kay kaluwasan pag-usab sa imong kinaiya oy di na maayo nga ikaw palabi-labihon unya magpahulam ka nya dagko kaayo og interest unya sakit kang manulti sa imong katabang di yun na maayo nya mao ni nga ang concept gud nila si San Mateo ang concept niya nga pagsulat niya nining Biblia pagsulat niya nga ang kaluwasan para lamang sa mga Hudiyo mo na nga gilitok pod sa tong Ginoo nga gipadala lamang siya sa mga tao sa mga nasod sa Israel. Apan ang babae miluhod og miduol kang Hesus og mingon tabangi in taon ako sir og diha mingon si tungod lagi kay nagunahuna si Mateo nga kining para lang yun sa mga Hudiyo ang kaluwasan mingon siya dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro pasabot nga ang kalanon para lamang sa mga Hudiyo unya dili ipakaon sa mga iro nga mao ang mga makasasala sama sa babae karon nga miluhod ug dunay pagtuo kang Hesus ug diha mingon ang babae tinuod ka na sir apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mga hulog gikan sa lamisa sa agalon even the dogs can eat the morsels of rice that falls on the table of their masters. Ug diha si Jesus mingon, inday, pagkalawom sa imong pagtuo, pagkalawom sa imong pagsalig. Ug diha si Jesus mihatag sa gipangayo sa maong babay ug diha niya nang gutloa gayon naayo ang iyang anak. Dini ang the concept of salvation for the Jews only is now being twisted, being corrected by Jesus because of faith. The woman has faith. That is why the gospel writer would say that salvation is not only for the Jews, but for people who have faith in the Lord. Muna nga mingon siya, bisan gali ang pagkaon sa alang lamang unta sa mga pinili nga mga anak, apan dunay mga mumho nga mahulog niini og pagkakanon kini sa mga iro. Ang mga iro the dog refers to the sinners, to the Gentiles, but then they still receive the blessings from God. Tungod kay na may mga mumho grasya nga mahulog dinha sa gipreparahan unta nga lamisa nga mao ang mga Hudiyo.
Mao ni ang pagtuo, mao kini ang pagtulunan nga ang pagtuo nga gipreparar lamang sa mga Hudiyo nga maoy makadawat unta sa kaluwasan, apan ang kaluwasan alang usab sa mga makasasala kung kita maginulsol sa tong mga sala, kung ato usab nga dawaton og kanon ang mga grasya nga nahulog sa lamisa nga giandam alang sa mga Hudiyo. Pagtuo gyud ni ha, pagtuo gyud ni ang tema gyud ni pagtuo, ilaw mga tong pagtuo nga ato gyud nga buligan ang atong pagdawat sa pagtuo pinaagi sa tong pagpaningkamot tungod kay ang grasya sa Dios anaa sa tao nga maningkamot sa iyang kinabuhi. Usbon ko ha, karong adlaw Miyerkules, piyesta karon sa simbahan nga gitawag og Saint Mary Majors nga ipasabot dedicated kini sa mahal nga Birhen Maria nga inahan sa Dios. Ug ang atong ebanghelyo karon gahisgot bahin sa pagtuo nga nagtuo ang ebanghelyo, nagtuo nga ang kaluwasan dili lamang sa mga Hudiyo kundi inguman usab alang ni adtong mga Gentiles kanato nga mudawat usab bisan sa mga mumho grasya nga mahulog sa lamisa gikan sa atong master nga mao ang atong Ginoo. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Ugma na usab ug kagahapon ato dayang gisaulog ang piyesta ni Saint John Mary Vianney, ang patron sa mga diocesan priests, ang patron sa tong kura paroko diya sa tong tagsa-tagsa ka parokya. Unya ako ta kamong gidasig nga kamo muhatag bisag gift lang usa ka buk panyo unya inyong ihalad ngadto sa atong pare. Dili man ingon nga unsa ka mahal kun dili the value ba nga imong gi-recognize ang kabililhon sa pare. Muna nga kagahapon usab among gisaulog ang piyesta unya ang tanang mga kaparian nga mga diocesano miari sa Archbishop's House o nagmisa kami unya gamay nga salo-salo. Salamat kay ninyong tanan labi na sa mipaambit mihatag aron punan ang pagkaon sa ato nga mga kaparian. Dunay mihatag og ice cream, doon na po'y mihatag og kining litson. Ang mga pare ko dili naman kayo muhatag og litson, dili naman kayo mukaon og litson, pero salamat gyapon si Father Jenny Villamor mauman ang miangkon sa litson. Og salamat Father Jenny Villamor, ang kura paroko sa Talairon, Oroqueta City. Salamat usab sa mihatag og kining isda nga panga. Salamat usab sa mihatag og uban pa nga mga makaon. Ako pong pasalamat ni Brother Snooki nga nagtrabaho diya sa DepEd nga mihatag pud og bugas nga 2 ka sako. Salamat kayo brother. Nakaon gyud namo nitong piyesta ang imong gihatag nga bugas. Napay daghang sobra nya amo pa ning hinahinayon og kaon. Usbon ko kagahapon gisaulog ang piyesta ni Saint John Mary Vianney. Unya karong adlaw Miyerkules amo po ato po gisaulog ang kapistahan sa simbahan sa Saint Mary Majors nga ipasabot nga simbahan nga gihalad ngadto sa inahan sa atong inahan sa ni Maria nga mao ang inahan sa Dios. Ang Ginoo pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misa-misnon nga Birhen sa kuta, magapanalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat sa mga manggihatagon, ang Ginoo maga-bendisyon sa kanunay kaninyo. God who sees your generosity will continue to bless you. God bless. Mabuhay.